Madayaw Davao. Og kumusta mo mga akbaro no? Sa pagkaroon mga akbaro no, na ako sa barangay Tigato. Mo ilang barangay mga akbaro. Makita niyo mga akbaro no, mo ilang barangay. Kunya mga akbaro no, ato na ning subay-subayon ni ilang barangay mga akbaro. Og sa nakita na ako mga akbaro ning lipot ako kanina mga akbaro no. Sa nakita na ako mga akbaro na ay quarry, na mga subdivision, og naigi pang bungkag ng mga bukid mga kabaro no. Og sa karon mga kabaro, padayon na sa baktas mga kabaro no. Oy, sa nakita na ko diri mga kabaro, siguro gamay pong ulan diri mga kabaro, magbaha. Na mga kabaro. Wala pa gani ko nakita nga ulan mga kabaro, pero ang tubig mga kabaro no. Progressive nga lugar mga kabaro, kay daghang kay diri sa subdivision mga kabaro. Kining barangay Tigato, grabe ni. Mga kabaro, kanang unahan pag yun mga kabaro, puro na dito subdivision. Pero wala sila kabalo, wala ta kabalo mga kabaro no, nga ang bukid di ay nangabungkag na mga kabaro no. Kung subaybayan lang yun ni akong vlog dari sa Tigato mga kabaro. Barangay Tigato, ang title na ko ni mga kabaro no, Barangay Tigato, unsay nahitabo. Grabe mga kabaro, sa akong nagian, grabe pagabungkag yun. Morning nga kabaro no, nga gagmay ulan. Gagmay kayong ulan sa tuwang dakbayan. Grabe ang Davao, baha gyud. Tungod ani mga kabaro, nga gipang bungkag ang kinaiyahan, gipang buldos, gipang quarry. Kaya kabaro no, kini kabaro padunig Mandog, Waan, Ngalalan. Kini kabaro padunig Mandog, Waan, og kini kabaro pasintro buhangin nga dalan. Ya karo no, na ako'y tanawan lang yun kay na ako'y full vlog ani nga og naunsa ang hitabo diri sa Tigato mga kabaro no. Og nganong na hingani ang panghitabo diri mga kabaro no. Unsa na ya? Mangga? Oy! Murag lami na ba? Unsa na siya, kabayo? Hinay niya ha? Ha? Nya mga kabaro no, magpadayon ta mga kabaro. Dili po tanan nga negative ang istorya diri mga kabaro no. Naapoy mga positive mga kabaro nga nindot pod no. Para na mga kabaro. Davao Buok water supply mo ni ang ilubong sa ilalo mga kabaro no, dili na mag-agi ang tubig mga kabaro no. Ha kabaro. Oh! Ano ni ang mga baro no? Ang ipuli pure bakal ni magbaro no? Dito sa Marilog hanto diri ano ni gamit ang magbaro no? O maginahinay tag baktas mga magbaro no? Oy! Pagpunta magbaro no, makatanaw mo sa whole video ni magbaro, di mo malain sa kuang vlog mga kabaro no? Kaya gipakita lang ako magbaro kung unsa ako makita magbaro no? Kaya lisod na mga magbaro nga atong itago ang tanan. Kung gusto ko makita, maubo nyo makita mga kabaro. Hey. O diri day mga kabaro no, ang Altamonte. Mga kabaro no, nagmotor ko mga kabaro kaya di malala baktas mga kabaro no. Kung sa nakita na ko mga kabaro, limpyo po ang kadalanan mga kabaro. Limpyo ang kadalanan. Og baro nagandag kong abalay baro. Barangay Tigato Road siya mga baro no. Uy, og mangayo kog pasaylo daan ni no sa mga taga Barangay Tigato no. Og unsa ako masulti paabot sa tumoy ani mga baro no. Mangayo ko dag pasaylo mga baro no. Og unta mga kabaro no, dili ko niya ibas kaya ako lang ipakita kung unsa ko nakita diri sa Barangay Tigato mga kabaro.
kilid na mga kabaro, na subdivision mga kabaro, no? Subdivision na diyan na mga kabaro, no? Wala makita kay daghang sagbot mga kabaro, no? Oh boy. Dire ang Nara Park Residency. Dire lang kabaro. Oh. Kabaro. Pilar P. Rodriguez Integrated School. Ako ano siya mga kabaro, no? Elementary school. Kabaro. Kabaro, elementary school na kabaro, no? Nagian ako ang barangay Tigato mga kabaro. Tuod mga kabaro, no? Progressive ang barangay Tigato, pero sa makita lang ninyo, no? Sa parada sa mga subdivision, pero wala mo kabalo mga kabaro nga gamayng ulan diri sa tong syudad sa Davao. Gamayng ulan, dagko kayong baha. Tungod aning gihimo nila mga kabaro, kining nakakwari diri mga kabaro. Mani mga kabaro, no? Naitabo diri sa barangay Tigato. Nagianan ako mga kabaro, no? Pero gusto na ako nga tanawon kung unsay nahitabo. Oops. Mga kabaro, container van. Hoy, siguro mga kabaro, no? Opisina ni. Nga ako na-interview dito mga kabaro, gibaligya daw ni aquari mga kabaro, no? Na mga kabaro, city mining. Muna mga kabaro, ang naitabo sa Tigato mga kabaro, no? Muna nga, kitang nasa syudad, gamayng ulan, dagko kayong baha. Pangutan na mga kabaro o nga, no? Tungutan ni mga kabaro, no? Siyempre, ang atong kinaiyahan mga kabaro, giguba. Mga kabaro, ug unsa kadako ang bukid nga ilang gikuha mga kabaro. Uy, di pa ni mo mga kabaro, no? O makita ni mo na diha sa atbang mga kabaro dito sa pakita na ako mga kabaro, no? Dili pa ni mao. Og dili nis pang daot sa tong dakbayan mga kabaro, no? Kung dili ipakita lang ako ang angay ipakita mga kabaro, no? Samaan ni mga kabaro. Nanay. Halos tanan manggod mga kabaro diri sa tong syudad. Puro na subdivision mga kabaro, no? Og na mga kabaro. Kana diha mga kabaro napagani bakho mga kabaro. Kana sa ubos. Napagani bakho mga kabaro gikwari pagyapon. Mo ni hitabo diri sa barangay Tigato mga kabaro, no? Og ipakita pa na ko mga kabaro, no? Og kini nga vlog mga kabaro, daghan ni siya putol-putol. Pakita na ko mga kabaro, no? Kung unsa nay panghitabo diri sa tong palibot, no? Og ngano ang Davao City gagmayng ulan pero dagko kay baha. Kadili mo ta hingaanin ni siya sa una, no? Na mga kabaro, tungod sa mga quarry mga kabaro. Na mga kabaro, kini grabe ni siya kabakilid mga kabaro. Kini magsige ulan ni mga kabaro, magka-landslide ni kay ano man ang ubusan ni mga kabaro kan diha gipangkutkut na mga balas. Nya mga kabaro, no, mobalik lang ko mga kabaro og ipakita pa nato ang uban mga kabaro, no. Kaya kabaro, karayong kasto ang vlog diri sa barangay Tigato mga kabaro, no. Kung sa pa to ang atong madiskubrihan mga kabaro, no. Part po nino barangay Tigato mga kabaro, no. Uy, ay mga kabaro, I think mga kabaro dili magud pasulod ang guard mga kabaro dito sa entrance, no. Muna dito sa likod ni agi mga kabaro. Uy, nagaluto sila og balas mga kabaro, no. Ay mga kabaro, og akong gikagulan mga kabaro kay grabe gyud ang pagkaguba sa kinaiyahan mga kabaro, na mga kabaro. Siguro mga kabaro, no, kini sa una buntod kini mga kabaro, no, na mga kabaro. Wala na mga kabaro, no, guba na kay siya mga kabaro. Now ya kwari. Uy, na kabaro, luyo ni, no, kanang di kuna na mga kabaro, no, sa luyo ni na kabaro. Uy, ang kadlukan mga kabaro, maabot ang panahon kusog kayong ulan mga kabaro, kana ka mga kabaro daghan na kay mga liki-liki mga kabaro. Asa na paingon dito sa mga lumulupyo dito sa ubos.
Ah, kabaro. Grabe yung pagkaguba mga kabaro, no? Nah. Sure jud ko mga kabaro nga giguba gid ni, gikwari gid ni diri sa una. Kayo makita na ko mga kabaro no, napay agi sa mga siguro bakho or unsa man. Na mga kabaro. Oy. Unsa ni diri aga? Uy, mga kwaro. Kaya kwaro no, padayong tag vlog o gikan na tag barangay mga kwaro no. Gikan na tag barangay Tigato. Kaya nagpadayon lang ko mga kwaro no, kay gusto na ko tanawon kung unsay nahitabo. Kini mo ko na ginayahan mga kwaro no, kung atong mapasagdan. Siyempre sa karon mga kabaro no, nakita na ko mga kabaro no, gamay kayong ulan sa Davao City diha sa may Labirna, gamay kayong ulan sa may Labirna, pero matinga ako kabaro nga gamay ang ulan pero ang baha grabe. May bantayan ako mga kabaro no, tungod kaya nga pa mga kabaro wala na yung mga kahoy. Mata na ito mga kwaro no. Ya, may hapon. Unsa ni diri sa una ya? Kwari. Kwari? Kini siya gikwari na? Kwari man. Kini? Dito sa taas sila kuha. Dito sa taas kuha. Wala sila nahadlok, wala mo na asa mo na muyo ya? Pero mo na akong bulay na. Wa mo nahadlok ya kung tayo mo bardahon na diha pating ulan. Ugay na wa sige bulan wa mamumbar daw kasi. Kay panas mo na. Pero kini sa buntod gid diri sa una no? O buntot. Level din sa kasada. Level di sa kasada. Oh, level din sa kasada ri araw. Asa man ni gidala ang balas ani? Ang kuan gina-deliver sa mga pambakanan. Kini asa man nagikan ni? Kani kang kuan mo ni. Kang yap man ni Asa man nagikan ang balas? nato ni sa kuan. Sa Kalyawa. Ah, okay. Kaya nga naman yun ya, akong gikuan. Nag-uul ko ba? Mabot ang panahon magod nga ang Davao City, basig malunupan ta tungod kaya atong kinayahan diri sa mga bukid. Gamay ang ulan sa Davao City, grabe nang baha ba? Oh, grabe bitaw. Mo may gi-stop man ni. Ang katong dito gani pero sa unahan napoy gikwari Oh, dito nga napoy grabe. kuwari, no? Gi-stop pod siya no. Oh, dayong paliko. Mo ni akong kagulaan ko ya, kaya nga naman mo ning documentary jud ko ani nga ako naghimo jud ko ani kay Dinar mo. no sa ano kuya, naga-vlog lang ako kuya, pero Ah. gusto na ko i-documentary kuya nga unsa nay ako nakita man ko sa Davao City nga gamay ulan, dako kayong baha. Ba, tungod di wala na may mga kahoy. Mo ni nga usa po ni ang kwari kuya makakusog baha. Kaya, Sa pangalan nimo ya? Luisito Trader. Salamat kay Yaya. Di pa stop ni. Ipa-stop ni. Pero kini diri ya, dako gini siya ako ano? O, dako rin Mo diri siya gigaling ang balas? O, ang mga bato ano, gina-crusher, ginagaling ba? Ah, okay. Kaya ginahalo sa balas. Kaya murag na lang si 3/4, na ay 5/8, na ay Pero taga sa probinsya nimo ya? Dire na ko na tao. Asa una gini diri grabe gini ka daghan jud kay ni. Oh, yuta gini tanan, puntuda. Basta na ilang Grabe no? basta na ilang pistuan. Puro yuta na. Ana gini siya nag-ano, nagbundo ano. Sa to pa saksi jud kay niya kay taga diri jud ano. Oh, taga diri ko. Pag sugod yun og niludira dire na anak ko dire. Matay no. Amto na upaw gid siya. Ya daghang kay salamat Yaya. Nya mga baro no, nakita ninyo og gadunggan sama sa akong istorya mga baro. Ako concern lang ko sa tong syudad mga baro no. Kay nakita na ko mga baro. Gagmay kang ulan mga kabaro ba? Na mga kabaro. Kini. Mubaha man ni kung kusog kang ulan. Diri ya kung kusog kang ulan niya mubaha no. Oh, magkuan ni agas dire. Agas ang tubig. Concern lang ko mga kabaro no, kay ngano. Kusog gagmay kang ulan. Salamat kay Yaya. Sige. Gagmay kang ulan mga kabaro apan matingala ko sa tong syudad nga gagmay kang ulan perting kusuga sa baha.
Mga kabaro no, dagan salamat sa pagkuyog. Ug unta mga kabaro no, dili ko ninyo ibas mga kabaro kay ipakita lang nako ug unsa iangay nako ipakita. Ug unsa ako nakita, mutugaan jud ko tinuod mga kabaro no. Ako ang vlogger mga kabaro nga sa akong main channel mga kabaro sa Andy Piezas. Sa akong main channel mga kabaro nga Andy Piezas. Tanan nga akong makita mga kabaro. Labi na about sa tuang syudad. Kung makita ninyo akong tanan, halos tanan akong vlog mga kabaro about sa tuang syudad. Progressive atong syudad. Dili ko gusto mga kabaro nga at tanan makita mga kabaro progressive lang, kung dili concern po ko mga kabaro no, so, labi na sa tong kinaiyahan mga kabaro no, kung maguba ang atong kinaiyahan mga kabaro, kabalo ka mga kabaro, gasa padulong kung maguba ang kinaiyahan diri sa lumulupyo sa Dakbayan sa Davao no. Kunya mga kabaro, dagan salamat sa pagkuyog no. Ug unta mga kabaro kung niabot ka ni nga vlog, dili ko nyo ibas mga kabaro no. Nagsulti lang ko sa kamatuuran mga kabaro no, unsa akong nakita ug unsa akong nagian. Mga kabaro, dagan salamat sa pagkuyog mga kabaro no.